Check mo na. Ito po mga farmers, pa-harvest na naman kami sa aming munting manggahan. Tingnan nyo. Akin na naman, harvest time na. Dito mo niya mo Kisa may boss. Sa may pangalan ni boss. si Boss Tito na. Oh, ito po si Boss Tito. Muna tag-iya din. Sana all. Salute! Kumao rin ka bay? Ha? Bigan to Mario. Ayun siya. Ay, kabi-kabi kay bila berhenti na mga tao. Oh. Kaya nga ananaon man niya di. Andagan po doa po. Si Binti pa ka bay? Bisa pun isa na nimo, patagda na nimo kagasa sa mo. What? Yan din nimo ganang mo sublit ko ng kasada. Sige, kaya po ganahan na de. Ayun, patuga lagi. Diba? Kanang mag-practice kag patuga kanang buwan, maanad ka na. Ito nagkon ko sa plate. Tansa. Ano may tawag ka na, right? May tawag ka na. Ako na yung patay, right? Paano mo nasabi bay? Paano mo nasabi? Diyan. Kayo, ano, yata sa, ano, tara. Expert sa mango life. Expert sa mango life. Lah, yawa. To, Lah, service. Di man kabot? Di kabot oy, di kabot. Ate taas lagi na, pero punang mo. Na di na makuha ginatagam juga. Apa. Pasikate. Ha? Eh, okay na, tibura. Mamaak boss, mamaak. Wan man na siya, updo mo na sa hasang green. Andiyan, kobra. Yellow, Ako'y pasang busing. Red, vlog ka diya. Di kang sa busing na ni. Oni Harpison, ma'am. Ako tayo kong America vlog. Gamay-gamay lang yun kay wala man na lukop-upuan. Bunga. Iya, butang ko dai. Awag ka, kamor. Butang ako. Ano Marco? Apa iso ng grade? Ano nga daw ba niya nga? Juan, patay ang pagkasuwat. Oh. Sama to sir. Ay, transfer ng tubig. Transfer ka rin. Kini, napa iso ni? Kini, tanawa. To. Sige, kung Transfer hindi na. balisan ni Diaz ay sir. Ibali na ka ng imong kuwan dia, flow. Ya, kana.
Ching. Okay na itong sudan ra. Chicken. Chicken. Tunula. Chicken tunula. Kinatan na yung tabong, no? Ha? Kami ibig kinatan. Oo, nga lang. Pero, ano lang, tag-uras na to yun. Kaya mo okay kay singot. Di, okay naman, okay mo na kung anong daan. Huwag ko na daan. O, lagi ba? No? Hindi, na may mapalit nga kwan. Kanang powder. Dami, baya po dyan po itong powder. Tud lahir. Gusto na ka na, vlogger! Abot na kagulan. Vlogger! Two hours later. Po, harvest po kami ngayon sa area 2. Taro nga bay. Taro ba bay? Narabang YouTube ba ni bay? Kita lega. Oh, scroll na yun. Buntis na. 3 months only. Itari atong mga kuan dump truck. Be, kuha be. Ibalik be. What's up bay? Itari atong mga dump truck. Yun. Apela pos bongke. Oo. Apela pos Ah! Rira, kay Dol. Itong isa ka kuno. Sayap. Sa? Kanang ibuan. Oh, okay na. Mangyar na. May problema na. Dali na. Parasa na bay? Agad ang tayo, agad mo pa na. Hongkong. Okay po mga ka-farmers, ganito po magtali ng mangga with karton nga. Tingnan nyo si Junjun. Sobrang bangis nito. Tapang. Junjun tapang daw. Sinong gustong humamon nito? Tara boss. Amang vlog nyo guys. Try boss. Tara nga gikot. Tigbas ra, tigbas. Igang na boss, nga landong naman na. Ito po mga audience namin. Unsa ano pag ano tigbas ra? Mumoy. Tigbas ra pagputol. Tigbas ra. Bus. Tigbas ra. Tigbas na. Anan raw. Nakita na nga multo.